Ang mga katawhan sa langit kay mga anak nga lalaki ug babae sa Dios nga magbubuhat. Sama sa naisulat, kung tinuod pa nga mga anak kamo ni Abraham, buhaton unta ninyo ang iyang gibuhat. Ang mga anak sa Dios kinahanglan mulihok sama sa mga anak sa Dios bisan asa sila moadto. Ang Biblia nag-ingon nga kun ang bisan kinsa dili muuyon sa maayong pagtulun-an ni Kristo ug sa Dios nung pagtulun-an, sila mapahitason ug musangpot sa kasina, panagbingkil, pagbugal-bugal ug daotan nga mga katahap ug wala na magbaton sa kamatuoran. Ang pag-uyon sa Dios nung pagtulunan nagpasabot sa pagsunod ug pagpabilin sa pulong sa Dios. Kung kita duol sa mga pulong sa Dios, kita magpaubos sa atong kaugalingon ug maluwas. Sanglit ang Dios nag-ingon, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun, unsa ka importante ang pagkinabuhi nga Dios nun. Kung magtuon ka o magdula, mahimo kang perpekto pinaagi sa pagbansay. Sa samang paagi aron makaadto sa langit, kinahanglan nga kita Dios nun og mahimong kompleto. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Sama nga ang mga pine caterpillars, mukaon sa mga pine needles, ang mga anak sa Dios mukaon sa pulong sa Dios. Kung dili kita mukaon sa husto, wala kitay kusog. Sa samang paagi, kung dili kita mukaon sa espiritual nga pagkaon, kita gutomon ug maluya. Busa, kinahanglan natong mukaon pag-ayo sa pulong sa Dios ug ipaambit kini sa uban. Atong tun-an kanunay ang pulong sa Dios aron kita mabuhi ug makatudlo sa uban sa tibuok natong kasing-kasing ug hunahuna aron matultulan sila ngadto sa kaluwasan. Kinahanglan dili kita magdugang o magkuha sa bisan unsa gikan sa Biblia. Hinuon, kinahanglan natong itudlo ang Biblia sa ingon niini. Kini nahisulat, ang paghari sa Dios sama sa pampatubo. Gikuha sa babaye ang pampatubo sa pan o gisagol sa balik tulo ka takos nga harina, hangtod motubo ang tibuok minasa. Kung maghimo ka og igo nga minasa aron mahimo ang usa ka pan, usa ra ka tawo ang makakuha niini. Apan, kung imong idugang ang pampatubo niini, kini mo alsa aron mahimong mas dako, igo para ipaambit sa katawhan. Sa samang paagi, kung ang pulong sa Dios mosulod sa usa ka tawo nga gahig kasing-kasing nga nagpakabana lamang sa iyang kaugalingon, dili niya mahuptan ang pulong aron unta ipaambit kini sa uban. Ang kalayo sa balaang espiritu aron sa pagluwas sa uban pinaagi sa pulong sa kinabuhi, mubangon diha kaniya. Sa wala pa ninyo nadawat ang kamatuoran, nagkinabuhi kamo sumala sa tawhanong mga tinguha. Apan, tungod kay nahimo na kamo nga mga anak sa Dios karon, dili na ninyo kana buhaton. Human na bunyagan, miabot na kita sa gingharian sa grasya diha kang Kristo. Kung buhaton ninyo ang matarong, musaka kamo sa walay katapusan nga langit. Kung dili ninyo sundon ang pulong sa Dios bisan sa gingharian sa grasya, mahimo kamong mahulog. Mao nga ang Dios, nga mao ang gugma, naghatag kanato sa iyang pagtulunan nga magbag-o kanato, aron mahimo nato ang mga buhat isip mga anak sa Dios, ug dadon kita ngadto sa langit. Tungod kay dili kita makabarog batok sa yawa, kun kita mo pahilayo sa pulong sa Dios. Balik-balik nga gihangyo sa Dios nga isulob nato ang tibuok hinagiban sa Dios, ug makabaton sa espada sa pulong. Wala kitay mahimo sa atong kaugalingong abilidad tungod kay kita mga makasasala. Ang Dios mao ang nagtugot kanato sa pagtuman sa tanan. Busa, kinahanglan magampo kita kanunay sa Dios nga labing gamhanan. Ang Biblia nag-ingon, ang hunahuna nga gimanduan sa unod maoy kaaway sa Dios.
Sila nga anaa sa gingharian sa unod dili makapahimuot sa Dios. Kinahanglan dili nato walaon ang mga hunahuna sa Dios uban sa gitingwa sa tawhanong kinaiya. Apan kinahanglan mahadlok kita sa pulong sa Dios samtang nagkinabuhi sa atong panahon ingong mga langyaw dinhi sa yuta. Ang rason nga kita kinahanglan magkinabuhi nga Dios nun ug muuyon sa Dios nun nga pagtulunan tungod kay kita langitong mga lungsuranon. Kadtong moadto sa langit, kinahanglan muuyon sa pagtulunan sa Dios, mahimong Dios nun ug magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Karon, ang Dios nagbag-o sa atong mga ubos nga makasasala nga mga lawas, nga mahisama sa iyang mahimayaong lawas. Aron mabag-o kamo sa matahom nga mga binuhat, nga magpuyo sa mahimayaong gingharian. Ang Dios nagsulti kaninyo nga muuyon sa Dios nun nga pagtulunan, ug magbansay sa inyong kaugalingon nga mahimong Dios nun. Aron sa paggiya sa daghang mga tawo ngadto sa dalan sa kaluwasan, magbaton kita og maayong kasing-kasing, ug maayong mga buhat isip mga anak sa Dios. Nang hinaot ako nga muuyon kamo sa mga pulong sa Dios, bansayon ninyo ang inyong kaugalingon sa pagkamaayo ug pagka-Dios nun. Ug bansayon usab ninyo ang inyong kaugalingon sa paghigugma aron makahatag kamo og labaw nga himaya sa Dios ug mamunga og daghan.